ma'am, muna itong accessories. Kanina part, dili sa itong washing machine. Then kanina part sa gripo. Sa gripo, natay tulog ako set up. Kung yung gripo, nani sa daan, kanina itaw naman. Again. Snap ko na tawag ng money. Ang gripo, inana na daan. Oh, nani daan yung design ma'am, kanina itaw din niya. Napo tayo thread type ng gripo. Since nani siya ma'am. Nani ang thread. Usually ani ma'am, ang sukod ani nasa 1/2. Pero kung dili mo siya sukod ani, pwede siya dalo sa hardware din sa ninyo ang gripo. Kay dako ra kayo no, gamay ang Then last din ma'am, katong non-thread. Tumpat lang bitaw siya ma'am. Dire siya ibutang. Pansakti mo siya dire. cut lang eh. Itong non-thread bitaw ang gripo ma'am kana wala siya. Usual, normal lang. Normal lang ang gripo ma'am, kana wala siya thread. Tumpat lang bitaw siya. Dire siya itasok ma'am. Pugto lang ni maning screw. Mula sa install. Then dapat ani ma'am, dili mawala ning plastic. Plastic o kaning rubber. Kaya kaning plastic ma'am, mo ni mag-hold sa atong gripo. Kali siya. Mo ni mag-hold sa atong gripo. Then kaning rubber ma'am, mo ni mupugong sa tubig. So, install, imo naman siya install ma'am. Dali naman siya. So, basta lang niya siya ma'am. Pagwas matao na siya ma'am, para dili bita siya mag-leak, imo lang siya i-twist. Nanay mo pugong na rubber ana ma'am. Then sa filter ani ma'am, muna yung filter. Limpiwa lang ni siya ma'am. Para bitang medyo hinay ang supply sa pag-distribute sa tubig. Mas basa lang mo ni, basta di ko kaya yung filter. Ako na siya balik. Tapos muna itong drain hose. Imo siya imutan dire sa kilid. Dali ma'am. Nana siya i-club ma'am, ako nang itao daan. So imo lang siya idasok. Then gamitan niyo siya o clamp. Clamp na mo yung pugong. Muna yung pugong sa tubig. Muna yung pugong ma'am para dili siya mag-leak in drain. Then since automatic atong washing machine ma'am, dapat permanently siya naka-down. So down mo ning hose. Kung hindi siya gamitan ma'am, pwede mo siya isang at least kilid. Lang, para maipos siya. So, nilagay ma'am sa program ma'am. Last, napaday. Rat guard. Ang rat guard ma'am, ang purpose ani ma'am, para di siya sunod o gilaga silalong, imo lang siya install. Imo lang siya slide na rin. Bali, ang proper sa pagtawad ani ma'am is kinalan niyo siya slide nga nakatumba gamay. Siya. Dali siya ma'am. Before niyo itumba ma'am, ni mo ni una. Dili pa di tao na daan karon. Sa karon ma'am kay ibas manggunato siya ma'am, so dili siya mataod. Travel man siya ma'am. Naman siya katong styro. So kani ma'am, dapat naka-slide tumba siya ma'am. Then ay haning itaw ni iya that guard. Slide lang nimo. Alright. Tapos siya screw ma'am, which is included na po sa unit. Kani? Pwede mo siya screwan ma'am, na siya butang sa screw sa ilalong. Siya standard ma'am. Screw lang nimo siya. So, diretso ma'am sa program ma'am. Sa program ma'am, natay normal, custom, heavy duty, delicate. Sa normal ma'am, muna mga pambalay. Custom, katong ikaw magbuot man kung pila ka minutes siya maglaba. Heavy duty ma'am, katong mga maong, tuwalya. Then habol, dahil ka heavy duty. Delicates ma'am, delicates katong mga nigpis. Sa custom ma'am, imo lang i-adjust ang oras sa iyang paglaba. For example ma'am, gusto ka mag-preset. Dili ka sa function mo tuktok ma'am, imo lang ipasigahon. Kabantay ka ma'am, musiga ni siya, mag-blink. Kung gusto ka mag-preset ma'am, blink na siya ma'am, then dili ka mag-set ma'am. Halimbawa ma'am, kuan, namoy water interruption, 5 hours. I-set mo siya 5 hours ma'am. Seldom naman ang inana, dali na mo. 5 hours mo set up ma'am. Then sa wash ma'am, pwede nyo i-adjust ang iyang time of wash. Punta na lang, gusto 15 minutes siya maglaba. Set mo 15 minutes. Sa rinse ma'am, na masyado ka banlaw, pwede ka mag-add ugto.
mag-add og isa. Para may mo siyang tulo. Then sa spin ma'am, pwede mo taasan yung spin time. Pinakataasan niya is 9 minutes. 9 siya. Then diri ma'am, sa water level na to. Kung gusto niyo mahumol mo sa ina, diri ka sa 8. Pero kung katibig kang tubig ma'am, pwede mo i-adjust. Butan mo sa 6. 6 or 7. Then, start na din ka. Ano na siya ma'am? Katabi ito may water interruption. Ano na ito part? Dito sa ano? Kuhan ma'am, halimbawa ma'am, kanang walay Ay, pag tubig. Pag wala to. Pwede naman palungan ng kuhan ma'am, preset. Dili ka sa function, palungan lang nimo. Okay. Palungan lang nimo ni ma'am. So, kuha lang ko ka preset. Imo lang palungan ma'am. Dili lang ka sa wash diretso. Bali, dili siya mga preset ma'am, maglaban na siya diretso. Laba, banlaw, then spin. Ano siya ma'am. Tapos, laba, banla. So, katabi itong, paano gina ba ka nang igura kong butangin? Diyan na ako kanan, siya na tanang mo itong preset. Sa preset ma'am, lang ma'am is, kung nala mo delay na siya ma'am, delay. Halimbawa ma'am, kana walay tubig, set lang nimo siya. Bali imo sa iset daan. Then, inigbalik sa tubig din ma'am, after 5 hours, ay din siya Ay, kaya kumulakaw logang ni anak. Ano ma'am, pili ka pa na ma'am. Pero kung kuan katong normal nga walay may kuan. Kung dili ka gusto mag-preset ma'am, dili sa nakadiri. Normal na gid ka. Normal na lang gyud. Normal na lang ka ma'am. Then start. Mas dali diri ma'am. Normal, heavy duty or delicate. Dili sa nakadira ma'am. Na. Then halimbawa ma'am. Ako daw mo try be. Sige, ma'am. Okay, off na ko. Off nimo ma'am. Okay, mukan ko. On ang unit. On sa unit. On ang unit. Sige ka program. Program ko. Okay, naka-custom siya. So, dili ko ko sa dili ko delicate. Okay ka na. Delicate ka itong maligpis. Sige, dito na lang ko sa normal. Balik, normal ko. Normal. Butanay kang sa ina, ma'am. Okay. Okay. Sabon. Tapos, butanay kang downy, dari. Then ha. Dari. Okay. Then, close mo ang lid. Open mo ang water supply, ma'am. Itong gripo. Then, start na din ka. Start na din ko. Wala na ikwan. Wala na, ma'am. Kaya normal naman ka. Dili na mag-adjust din, ma'am. Wala man ta na custom. Normal na ka dito. Kung gusto ka na wala na idagang kuskus palumos. Dito na ka sa normal, heavy duty o delicate. Kung inani nga senaryo, ma'am, naman na maglaba. Tapos inyong sa'yo na, ma'am, kaya napay mga putik-putik, napay bula. Pwede ka mag-additional rinse spin. Dili ka, ma'am, dito. Normal ka, ma'am. Then dito ka sa function. Okay. Normal ka, normal ka. Normal. Dito ka sa function. Palungon mo ning wash, diri ka sa set. Ay, sisa. Ano yung mama? Okay. Sa rinse sa dito, ma'am. Palungon mo rinse. Palungon mo ang wash, ma'am. Bali, iselect mo ang rinse. Set. Tapos function na po ka, ma'am. Set na po mo ang spin. Saan pag set? Dili ka mag-set, ma'am. Set na siya. Then, Pag nag-change akong mind. mag-change mo ma'am, imo lang siya i-reset, ma'am. Reset ka. Tapos kung gusto ka na mag-spin na lang ka, ma'am. Spin na lang Spin na lang ka. Function ka, then Function, start. ako. Function. Select mo ang spin, ma'am. Spin. Then set din ka, ma'am. Naman spin, ani? Yan, pasigahin mo, ma'am. Sige pa, ubos pa. Sige pa, last, ma'am. Spin. Then set mo, dali ka sa set, ma'am. Set. Okay. Kaya dahil siya diha. Then start din ka, ma'am. Ako din i-down. Kaya gusto kong gada ko ura na asa man na ako siya pa-down. I-down mo ang oras, ma'am? Oo, aman ko mag-down. Dali ka, ma'am. Set lang mo siya. Pinakataasan ni ma'am? 9, pero pwede mo siya iset sa 4, ma'am. Ano? So, start na dahil. Start na din ka, ma'am. Okay. Pero na siya yung manual. Nga, ma'am. Nasa manual. Okay. Pero lahi magitong atong Wala akong hilain nakatutok. So, katong custom. Sa custom, ma'am, ikaw magbuot, ma'am, kung pila kami sa maglaba. Ganahan ko. Ito galing kayo na, ano ko sa katong yun kang kung may water interruption, pwede na ba ito maskipan katong nga portion? Pwede na, ma'am. Okay. Kalungan lang mo ang reset.
Hindi ka gusto So, off gusto na rin wala ta. pa naka. Off. Pwede rin gyapon siya i-pause, no? Pananglitan. Kasi kung i-pause nimo po na yung mga paano siya i-check man sa nimo. Oo. Maybe dili na ni siya pares sa katong washing bitaw nga normal na tong washing kung mag-spin dito kay magtingting mo kung dili balance. Kanang mag-imbalance siya, ma'am. Kanang medyo mubangga ang iyang body sa Kay dili drum. siya balance sa iyang kwan, wala na siya inana nga. Kuan, ma'am, dapat i-balansin mo siya, ma'am. Normal na siya may tabo sa washing machine, ma'am. Kwan man wala pa mo siya gilabtan, so siya na ang mag-balance diri. Kuan, ma'am. Bali, ang imong gitindugan na ni ma'am, kinala siya balansin, ma'am. Di siya dapat magkagilid. Pero kadto siya bisag balance sa imong kwan, pero kung ano mo na plastered man kay kana man to. Mag-auto balance kana. Mukha na yaman. Pero kini siya auto balance. Pero nay usaya na, ma'am, muwagog yun na siya. Halimbawa, bugat ki sa pikas, din ga sa pikas. Bali, ang pwersa, ma'am, sa iyang pag-spin, kaya dili na focus sa pikas. So, imo gyapon siya balance gyapon. So dili gid siya yung nga mati nga di mo siya bantayan di gihapon. Kung mabantayan niyo, ma'am, kayo sa diyan na, ma'am, kung maglaban na siya, ma'am, dili na siya katong kanabitang bangga yung body. Dili na siya Oo, para dili sa- na ma'am. Unlike at kuan. Sige. Pero nagyapon na naman may tabo gyapon na sa ma'am. Kamot na ma-imbalance din siya, ma'am. Okay, thank you.